To pronounce element. Osaigin. Saging. Siasium. Siasyo. Diosporos. Diosporos. Hi. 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 HY dirogin. XY erogen. Ano mo nanak? Ma, bugbog mo ako dito, ma. Ngayon! Saka nagbasa. To pronounce cars. Ma, tawagan ni Kas na po daw. Upaminaw lang lagi na siya ron makabalo ka. Volo volo. Unsa to sir? Unsa to sir? Volo volo. Vulo-vulo. Ay sa hatag mo na ko mong papa kay murag gini mo ang gitudo sa imong teacher. Sayop gini hulat sa diya. Oy, ali sa girebe ka nang tabani sa ni CCTV kay murag gini mo ang gitudo sa iyang maestro. Online, ikaw may nag-online anak. Tuloy na dito. Tanawa sa gani kay galipog pud ko. Ali sa gani din yung dali sa na. International mo ka na yung maestro. Right na. Tanawa sa lagi ba kay galipog ko. Pud ko ka galipog ko murag di na ko sabot. Hindi na ka. Wait lang ha. Mo pa continue itong baby dali. Wait lang. Ang dangi sa gud na. Tanawa sa kay to siya dito tawangi sa. Wait lang ha. Sa'yo na kaya nga problema. Nagpa-online ka pagkahuman. Huwag kasabot sa... Ano na yun eh? O, tabangan sa kupabigi. Pataka, wala ko maestro ka nga. Be, asa man din be? Asa man din na be? Bugatti. Bugi kasi. Ay, bugay sisi. Sir? Ano to sir? Bugatti. Buga titi? Kapag ipa-online yung mga bata, bugok yung mga maestro. Ano sa minang ka? Ay, abi man guna kung insakto na kay maestro man. Mina pa tayo. Unsa pa sir? Unsa pa sir? Unsa pa sir? Mrs. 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 Awa, nadamay na nung kanon. Sa man yung maestro ha eh. Sige pa sir, sige pa sir. Mrs. Bushy. Mrs. Bullshit no? Siya nag-iay ko na. Sabi ng maestro. Mrs. Bullshit! Sir, tarungan ang imong tulo sir ay paputbol ka deep end sir. Ay! Action! Unsa to sir? Unsa to sir? Mamaya. It's my buradi. Action! Ha? Pronounce cars na pudma. Ulo. Class ng pum. Ayo. Ano na